amin, Ate Sai here. So mga kaganapan, January 2, nakaroon diri no. So may udto kanya tong tanan, alas 11:30 diri sa Norway. So wala pa ko naniudto. Pamahaw dala ni paniudto no. So karon kay ako naman isa, wala akong bana, nagtrabaho na siya kay naman holiday diri niya. Ako wala pa ko'y klase. Sa January 5 pa man among klase. So magkuan lang sa takaron daily activities diri sa Panimalay no. Plano na ko manglaba. Kaya schedule na mo sa laba every 2 weeks. Kaya ron makatipid mi sa among kuryente. Kaya labi na karon winter. So mahal ang singil sa kuryente no. Kay halos tanan mga balay diri nagagamit man og kanang heater pump o water heater no. Pati paghugas og plato na mo. Kung dili mapuno among dishwasher machine. Di may maghugas og plato. Puno na mo para dili sayang ba. Para one time big time ra mong kuryente. Dili kayo dako kay mahal ang singil karon sa kuryente. So, natay lumpia no kato paning salim sa New Year. Kini lang sa atong kaunon, hiniton lang nako ni ron. Microwave lang. QCC Rachel Samay. Yan lang na. Cold here today. I'm gonna put this in there somewhere on that thingy there.